Mayong adlaw sa tanan. Once again, welcome to Independent Liberty Baptist Church o labi na gyud sa tuwang mga pastor, Pastor John Michael Saan, Gladys ug sa iyang anak. O ako sang i-acknowledge ang mga co-preachers nga sila si Brad Solomon Bacalanmo, Samuel Bacalanmo, Jim Margot, si Christopher Villacrucis, si Brad Christopher Villacrucis, o labi na gyud sa ato ang uban pa nga mga kaigsunan o kahigalaan nga nagapaminaw karon maayong adlaw kanyang tanan o hinaut nga nakamo sa maayong panahon sa pagpaminaw karon. O una kita magsugod sa ato ang bulhaton karong orasa, magampo na kita. Balaan o labing gamahanan namo nga Dios, nini karong atak na karon sa kahaponon, dalaygon kay imo ngalan ugad, gitagaan na usab nimo kami og kahigayunan sa pagbatbat sa imong pulong. Aman nga langindon akong ginampo Ginoo ang imo Ginoo nga gahom sa balang Espiritu Santo nga mao gayoy magapatiliwala nini nga bulhaton God. Pasaylo ako sa nga karapasan na buhat Ginoo nga haron nga himuon mo ako Ginoo nga angayan og takos nga beser Ginoo sa pagsulti sa imong nga pulong God. Limpihi ang mga palibot Ginoo, ilikay ang mga disturbo o mga distraction sa imong bulhaton karong orasa. Salamat Ginoo kay nagaingon ka sa imong pulong nga hain katong isa o duha, tulo nagakatigom sa imong ngalan, ana ikaw uban sa taliwala kanila. Pakiguban ka namo karong orasa Ginoo, samtang kami nagasuhisgot sa imong balaan nga pulong. Dalaygon imong ngalan karong adlaw Lord. In Jesus name we pray. Amen. Sa gihapon ang ato ang tema nga hisgutan karong orasa, the 7 dispensations in the Bible. Or dispensation means usa ka paagi sa paghubad sa kasaysayan nga nabahin sa buluhaton o kabubot o katuyuan sa Dios ngadto sa nakalain nga kapanahunan sa katawhan, or gitawag og the methods of interpreting history that divide God's word and purpose through mankind into different periods of time. Last time agi pasumpay sa ato nga dispensation kaning atong nga topic kaning gitawag og the 5th dispensation or the dispensation of the law, nga diin ang duha ka nasod sa Israel nga mao ang Northern Kingdom of Israel ug ang Southern Kingdom of Israel tungod sa ilahang pagpadayon sa pagpakasala, ilabi na gyud nga nagasimba sila sa mga Diyos. Gitugyan sila sa Diyos sa ilang mga kaaway, sa nagkalalain nga mga kaaway o sa nagkalalain nga kapanahonan ang kingdom o duha ka kingdom sa Israel nga maong Northern o Southern Kingdom. Especially kanigyong gitawag kaning Northern Kingdom nga diin nagpadayon sila sa pagpakasala o diin gitugyan sila sa Dios ngadto sa ilang mga kaaway og diri og sa ilang paglahi sa ilang og ang kingdom sa Jerusalem, kingdom sa Israel nga mao Northern Kingdom, naga declare sila nga dili na sila magapangalagat sa tinuod nga Dios. Ila nang giwala ang ilang pagpakigsaad sa Dios nga sila Israel o gitawag giwala na nila ang ilang pagka-Jewish o nisimba na sila o nibalhin sa lain nga Dios. Ang ilang Dios nga gibuhat mao na ang katong demon goats o kini gitawag og calves idol or Diyos nga baka o demon goats. Mao to nga ang mga Libihano o mga saserdote tungod kay ang ilahang pag-alagad sa matuod lang gyapon nga Dios, gipapahawa sila ni King Jeroboam sa 10 tribes nga mao ang Northern Kingdom. Gipapahawa sila tungod kay ang ilang pagpangalagat sa Ginoo sa Dios, tinuod lang gyapon nga Dios, gipapahawa sila sa mong hari o
Ni uban ang kanila sa mga libuhanon ang mga pudyot-pudyot or fragments nga mga tribe of Israel nga diin ang ilang handom ang pagpangalagad lang gihapon sa Dios. Basahon nato ang Bible sa 2 Chronicles 11:13 to 16. 13, and the priests and the Levites that were in all Israel's resorted to him out of all their costs. Yung padre, ug ang mga saserdote ug ang mga libihanon nga gikan sa tanang distrito sa Israel resorted to him out of all their costs. Midangop kang Haring Rehoboam nga sa Kingdom of Judah, nga gikan sila sa nagkalain nga mga teritoryo o gikan sila sa mga nagkalalain nga baybayon tungod kay dili sila wala sila makauyon sa Dios nga ni Jeroboam. 14, for the Levites left their suburbs and their positions and came to Judah and Jerusalem, for Jeroboam and his sons had cast them off from executing the priest office unto the Lord. Ingon diri, kay ang mga libihanon, nibiya na sila sa ilang mga sibsibanan o sa ilahang nga mga gipanag-iya under position or kabtangan and came to Judah and Jerusalem. Og midangop sila og miagto na lang in taon sa Jerusalem. Kay si Jeroboam nga o ang mga anak ni Jeroboam has cast them off from executing priest office unto the Lord. Kay ang ilahagyapong pagpangalagad sa tinuod nga Dios. Og sa verse 15, kay gipapahawa sila ni Jeroboam, si Jeroboam nangita og mga pari-pari sa iyang Dios. Nga diri sa 15, and he ordained him priest for the high places and for the devils or the kaning gitawag og demon gods and for the calves which had made. Og si Haring Jeroboam nagtudlo og mga pari-pari niya nga diin nagbutang usab siya mga high places kana mga shrine nga butangan og mga ribulto ang shrine nga pinakanindot-nindot pagigbiyo nga high places, pero Dios di ay ang gibutang. Ningon ang Bible nga dili ka magbuhat og Dios. No, bisan pa og kanang tinuod gid nga naong na siya sa mga apostol, bisan pag tinuod gid niya sa naong sa Dios, ningon ang Bible nga dili ka magbuhat sa bisan unsa nga dagway. Kung mark the word, bisan unsa nga dagway, dili ka magabuhat og mga Dios. Ingon ang Bible, simbaha siya sa espiritu og sa kamatuoran. Ingon diri sa verse 15, nagtudlo si Jeroboam nga maghimo og mga Dios nga ribulto og naa siya mga pari-pari sad. Diri na sa verse 16, nga diin ang mga pudyot-pudyot usab or mga tipak-tipak or mga fragments sa 10 tribe of Israel na usay ni kuyog sa mga libihanon aron muipo na lang sa Kingdom of Judah. Verse 16, and after them out of all the tribes of Israel, such as set their hearts to seek the Lord God of Israel, came to Jerusalem to sacrifice unto the Lord God their fathers. Ingon diri, and after din human niini out of all his tribes of Israel, mark the word of all the tribes of Israel. Nga ang tanan nga mga tribo sa Israel or 12 tribes, pero sa namin nila sa 10 tribes, diri ni sa Northern Kingdom gipasabot kay ang tribes of Israel nga Judah is sa namas na daan sa Kingdom of Judah. And all the tribes of Israel, such as their hearts to seek the Lord God of Israel. Nga diin ang ilang mga kasing-kasing na nagbutang, ang ilang mga kasing-kasing sa pagpangita sa Dios. The God of Israel came to Jerusalem to sacrifice unto the Lord God of their fathers. Nga tanan nga naay mga pudyot-pudyot o dili tanan nga mga Israel tungod kay ang kadaghanan sa Israel
ganahan gid sila og no law, wala nay balaod nga bisang unsa na lang ilahimuon walay makapugong sa ilaha nga dili na siguro napulaan na sila sa pagtuman sa 613 ka mga balaod, gusto na silang mubiya, dili na sila ganahan po ng pagsimba-simba o kanang Sabado, gusto nila og no rules na, gusto nila nga mag-inom-inom, magsayaw-sayaw, walay limit nga kaon-kaon, kaysa 613 ka law, usa diha nga imong kaon, limit-limit gyud kay gluttony na ang sala. Gusto sila og nganana ang 10 tribe of Israel nga wala nay mga rules sa ilaha, nga walay makabadlong sa ila silang buhaton, og mao ka na ang gibuhat sa mga kingdom so apan adunay mga tipak or mga pudyot-pudyot nga katawhan sa 10 tribes of Israel nga dili sila gusto ni ana. Kay ang ilang kasing-kasing na nagbutang lang gyapon sa pagpangita sa tinuod nga Dios. Sometimes unsahay sa atong kinabuhi, wala na dayta kabalo nga mura na taog kanang nag-alagad usab sa mga Dios-Dios, wala na ta kabantay nga nakaalagad na dayta sa Dios-Dios unsa ang atong mga sala ikaw ra na side niya na og nabantayan na lang nimo nga diin nahilayo na day ka sa Ginoo og nakita usab kini nimo sa mga isig ka tawo nga uy kanang kalibutanon man sila og napahamaminaw nimo sa imong sarili nga dili ko inani mangita gid ko sa Ginoo kay dili maayo ang kapadulungan o dili maayo ang akong kalag niini nga kahimtang. Busa mo sa ning hitabo sa mga fragments of kingdom of ang mga tribes sa Israel nga naausay uban nga mikuyog in town sa mga libihanon kay gusto pa nila ang pagpangalagad sa tinuod nga Dios. Og gipapahawa og pilay istorya sa pagka 721 down to 700 BC ang Northern Kingdom of Israel gitugyan sila sa Dios sa ilang makaaway sa mga Assyrian, gipapahawa sila sa ilahang sa ilang nasod, ilang mga panimalay, sa ilang makaumahan o sa ilang mga village o gidala sila ngadto sa northern shore sa Caspian Sea o gikan dikto natanugan sila og usa ka century giwala na lang gid nila ang ilang pagka-Jewish or gitawag pagkaila sa pagpakigsaad sa Dios, giwala na nila ang ilahang pagka ilang sa Dios nga magbubuhat, giwala na nila ang katong pakigsaad sa 600 or 13 laws or estimated ngayon ana ni migrate sila from west to northwest. Meanwhile sa Southern Kingdom usab sa Israel nga mao ang tribe Kingdom of Judah tungod usab sa ilahang pagsimba sa Dios tungod usab sa ilahang pagsupak sa balaod sa Dios nga sama usab sa mga tribe of Israel nga 10 tribe of Israel pagka 586 down to 582 BC gipapahawa sila sa ilaha usab nga sarili nga nasod nga mao ang Kingdom of Judah tungod sa ilahang pagpakasala ug pagsimba usab og Dios nga gipamunuan sa mga dautan nga mga kings nya ning panahona sa Kingdom of Judah. Apan sa wala pa maabot king 586 BC nasakop na silang daan sa Babylonian Empire ang kaning Kingdom of Judah. Nga niadtong pang 605 BC nasakop na sila sa Babylonian Empire during sa paghari ni King Joachim sa 609 down to 597 BC. Si Haring Nebukadnezar mi sulong sa Judah, basahon nato sa 2 Kings 24:1. In his days, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came up, and Joachim became his servant 3 years
then the rebelled against him. So, nasakop ang kingdom of Judah ngadto sa kingdom o Babylonian Empire nga pamunuan ni King Nebuchadnezzar, apan wala sila papawaa sa ilahang sa 605 BC, wala pa sila papahawaa, wala patya ang hari, wala patya ang mga lumulupyo sa kingdom of Judah, apan ubos usa ka kondisyon nga maghatag-hatag lang sila og tribute ngadto kang haring Nebuchadnezzar. Og sa abot sa 3 ka tuig, sila wala naganahi nga maghatag-hatag og buhis ngadto sa Babylonian Empire or tribute, rebuildi sila sa kining empire nga Babylon nga atong nabasad bago pa lang dugay nga nagrebuildi sila pagkaabot sa 3 years. Og sa pagkabalo ni Haring Nebuchadnezzar nga mao kana ang gihimo na sa mga Judah or Kingdom of Judah, siya usab misugpo na usab atong mga nagrebuildi, nagpadala siya og army ngadto sa Babylon Empire, sa Kingdom of Judah gikan sa Babylonian Empire, og iyahang napildi na usab ang Kingdom of Judah. Gidala niya ang mga piniriso or mga prisoner balik sa Babylon, og nahiapil na diya si Daniel o together with his friends. Kisa man ang amigo ni Daniel nga mga faithful usab, si Hananiah, Mishael o si Azariah, nga pag-abot dito sa Babylonian, sa Babylon, giilisdan na ilang mga pangalan. Si Hananiah, Mishael o si Azariah, gi-change ilang pangalan ngadto sa Shadrach, Meshach, Abednego. O si Daniel, ilisdan siya og Belteshazzar. Sometimes no, ang atong mga pangalan kung ang tutag laing nasod, bisag mo na atong pangalan, ilisdan gyud ta og mga pangalan nga lain. Kung sa China usab, og imong pangalan Roland, pag-abot sa China, Lolan. O pag-abot usab sa laing nasod, sa Japan, og imong pangalan Rodolfo, no? Og wag to usab ka sa Saudi, labi na sa Saudi, mausab na sad ang imong pangalan. Kung wag to ka og mga Middle East, labi na ka ng mga nagapanarbaho, ilisdan na ilang mga pangalan nga imong pangalan maura mo ta na pangalan nga gikan sa Pilipinas. Og mao sa ding hitabo kang sa pagkasakop nila sa Babylonian Empire, gipang ilisdan ang ilang mga pangalan. Og sa laing bahin usab pila istorya, namatay si Haring Joachim, ang hari sa Judah, dito ta sa Judah, sa laing istorya. Pagka 997 BC, namatay si Haring Joachim, ang hari sa Judah, nga the Bible simply records, slept with his fathers. So, dili na ta makaugkang kung unsagi kamatyan, basta the Bible simply records, slept with his fathers. So, namatay si Joachim, og sa pagka 18 years, ang iyang anak, iyang 18 anyos nga anak nga si Joachim, pagka 997 BC, maoy ni puling nga hari kang Joachim. Apan kani nga bagong hari, nagbuhat lang gyapon og dautan in the sight of the Lord our God, or evil in the sight of our God. Moto nga 3 months ra kutob ang yang gingharian, og ni besiege na sad si Haring Nebuchadnezzar sa Judah, og nahimong dinakpan ang iyahang bagong hari nga si King Joachim. Basahon na to sa Second Kings, basahon na to sa Second Kings 24:11 to 13. Basahon ako. And Nebuchadnezzar, king of Babylon, came against the city
and his servants did besiege it. So, ni-besiege na sad si Kuan, si Haring Nebukadnesar, katulunan niyang besiege sa Juda. O, ang Joachim, the king of Judah, went out to the king of Babylon. O, surrender si King Joachim. He and his mother, and his servants, and his princes, and his officers, and the king of Babylon took him in the 18th year of his reign. O gipangdala sila sa hari sa Babylonian nga ni-surrender nga si King Joachim and his mother, og ang ilang mga sulugoon, og ang ilang mga princes, og ang ilang mga opisyal, og ang hari sa Babylon, nidala kanila balik na usab ngadto sa Babylonian, nga mauna usab kani ang gitawag og the seven deportation, nga ang unang deportation of Judah sila Daniel, og mauna sab kani ang second deportation ang si Haring Joachim gidala usab og ginakpan ngadto sa Babylon. Verse 11, and he carried out thence all the treasure of the house of the Lord. Gidala ang tanang bahandi sa balay sa Dios, and the treasures of the king's house, og ang bahandi sa mga balay sa hari, og and cut in pieces all the vessels of gold, og ang mga binuhat ni Haring Solomon kaniadto nga mga sudlanan sa bulawan dito sa temple sa Jerusalem, gidugmok sa mga Babylonian nga gibuhat nga templo as the Lord had said, nga gisugo si Solomon kaniadto nga magbuhat og mga golden vessels or sudlanan sa gold. Og sa pagka-14, and he carried away all Jerusalem and all the princes and all the mighty men of valor and 10,000 captives and the craftsmen and the smith, none remained save the poorest sort of the people of the land. Og gidala ang mga princes, mga mighty men of valor, nga mga 10,000 ka mga na himo nga dinakpan, ang craftsman o smith, o kanang tigkulit-kulit, or kanang mga tighimo og mga hinagiban or smith, none remained save the poorest. So adunay second deportation nga nahitabo sa Kingdom of Judah, no? Og ang gibilin katura mga pobre nga tao. So pagka human og dala nila ngadto sa Kingdom of Babylon, aduna na sa hilaing nga naghari sa Judah, nga nag-continue ang the Judah continued to exist, nga ang Kingdom of Judah nagapadayon sa pagka-naa or continued to exist. Under sila sa Babylonian rule with nga mao si King Sidikaya nga gibutang sa Babylonian nga usa lamang ka tuta or puppet, og wala makauyon ani si King Sidikaya, busa ni kuan usab siya ni rebuilde si King Sidikaya. Apan si King Sidikaya nisukol siya sulod sa basahon nato sa 2 Kings 25 gyapon di ay ni 25 1 to 2. And it came to pass in the 9th year of his reign, in the 10th month, in the 10th day of the month, that Nebuchadnezzar, king of Babylon, came he and all his host against Jerusalem, and pitched against it, and they built put against it round about. So gay sa King Sidikaya, no, kay nilibot pa sila. So pagka verse 2, and the city was besieged unto the 11th year of the King Sidikaya. So dugay-dugay po na himong hari si King Sidikaya sa Judah, na abot siya 11 year. Pagka verse 9 and 12, basahon na to. And the burnt, og napildi ragyapon di ay si King Sidikaya sa Babylon. Ito yung kuanalo yan, no? Gikan sa first besiege, second besiege, third besiege, pirminti gyud nagmalampuson ang Babylonia sa tungod lagi gyud sa ilang pagsimba o Dios.
Sometimes sa wala takabalo sa atong usab nga Kristohanon nga pagpangalagad sa Dios, kung haluan gyud nato og mga pagsimba og mga Dios ang atong pag-alagad sa Dios, nga wala takabalo, nga wala takabantay, nga kita nagaalagad na di ay sa mga Dios pinaagi sa mga pagpakasala, grabe nga mga pagpakasala, or gitaw pagkini og sometimes immoral nga mga nga pagkabuhat sa usa ka Kristohanon nga luwas naman unta, itugyan gid sila sa ilang nga mga kaaway. Unsahay ang atong ang mutugyan sa tua, bangko. Ang atong panimalay nakuha na day sa sanla na day sa bangko, o ka pawn shop or lending, natugyan na day ang ato ang kahimtang diha, tungod kay wala na mangguta mga lagad sa Ginoo. Sama kita nga nagsimba og Dios unsay itugyan pa kita ngadto sa mga co-ops nga wala nagbayad og mga uban pang mga payables, nga sama kana siya sa Babylon usab nga kahimtang sa atong kinabuhi. Kung kita sama sa usa ka Kristo, sama sa mga sa Juda nga or 10 tribes of Israel nga nagsimba og Dios, dili lamang kay mga ribulto ang pagsimba-simba og mga Dios sa pag-act sa usab sa pagpakasala, pag-backslide, manganghanalang kita nga natugyan na dayto kita sa Dios sa Babylon, nga mao ang mga suliran usab og mga problema sa kinabuhi nga daw way kasulbaran tungod kay sa pagbiya na nato sa pagpangalagad sa Dios. Ug walay mutabang kanato kung kita nga Kristohanon mobiya sa pagpangalagad sa Dios, kay moral kag nagdamgo nga naimutabang sa imo nga once nga ikaw nanidawat na sa Ginoo as your personal Lord and Savior, ang Ginoo gyud ang magtatabang sa imo ug wala nay lain, kung labi na gyud makaluluoy ang usa ka Kristohanon kung mobiya gid siya sa pagpangalagad sa Dios. Ug pilay istorya, si Sidikaya napildi lang gyapon siya sa Babylonian Empire, og ang syudad nahulog gayud sa Babylon, nga totally na gid sila nga nadala ngadto sa Babylon, og wala na gyud og gibungkag pag-ayo sa mga Babylon ang lugar sa Southern Kingdom nga mao ang Jerusalem or Judah. Basahon nato sa 9 ug 12. And the army of verse 10, and all the army of Chaldeans that were in the captain of the guard break down the walls of Jerusalem. O na din hinungdan nganong naguba day ang wall sa Jerusalem, kay ang mga army day sa Chaldeans ang naguba niini. Verse 11, now the rest of the people that were left in the city and the fugitives and fell away to the king of Babylon, and the remnant of the multitude did Nebuzaradan the captain of guard carry, but the captain of the guard left the poor and the land of vine dressers and husbandmen. Subot pasabot nga ang tanan nga mga tao na gyud sa Kingdom of Judah gidala ngadto sa Babylonian Empire. Apan ang Bible adunay propesya sa the book of Isaiah 45 verse 44 to 28 ningon diri, that saith of Cyrus, he is my shepherd, and shall perform all my pleasure, even saying to Jerusalem, thou shalt be built, and to the temple thy foundation shall be laid. Adunay gitagna nga mangluluwas sa Juda nga ginganan og Cyrus, nga diin makapatukod sila og balik sa temple, and thy foundation shall be laid. Og sa verse 45 sad, verse 1, ningon diri, yet now, O my, thus saith the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right I have boldened to subdue nations before him, and I will loose the lion of the king.
kabuhi sila sa Babylon, to open before him the two-leaved gates and the gates that shall not be shut. So naay gitagna nga muluwas sa kingdom of Judah nga ginganlan og si King Cyrus nga atong mabasa sa Daniel 5 verse Daniel 5 verse Daniel 5 verse 30 to 31. In that night was Belshazzar, the king of the Chaldeans, slain. O mao na ni nga time no nga mailog na ang kingdom of Babylon into the hands of kingdom of or empire of Persian. And that night was Belshazzar, the king of the Chaldeans, slain. So gipatay na ang last nga hari sa Babylon Empire nga si Belshazzar. And Darius the Median took the kingdom, being about 32 years old. Dili makita nato no nga ang dili si King Cyrus ang miluwas sa Juda, kundi ginganlan og Darius nga ingon diri sa gipanagna nga si King Cyrus ang muluwas kanila. Daghan ang mga interpretations or nga kani si King Darius o si King Cyrus usara ni kay ang mama ni King Darius usa ka Median or Midi, mao nga Darius ang iyang napangalan, og ang iyang amahan kay si Cyrus nga diin usa ka Persian, kung Persian usab ang iyang nga pangalan, nga the same person ra kining Darius o Cyrus the Great. Og aduna usay mga istorya nga kani si Darius second king or second in command lang ni King Cyrus the Great nga ihang pag-umangkon nga uyuan ra ni si King Darius nga under siya sa command ni King Cyrus si Darius nga ni luwas sa Kingdom of Israel. Og pilay istorya si King Darius mihimo kang Daniel nga maoy malabaw sa mga presidents o princess sa pamunuan ni King Darius. Og pila istorya nakabalik gyud sila sa tabang ni King Cyrus. I don't know sa mga ilang mga laray-laray no sa ilaha po sa mga Persian kingdom gikan kang King Cyrus human si Xerxes, unya kanida si Xerxes ug si Ahasuerus, usara daw ni siya katong nakaasawa kang Queen Esther nya paghuman ni Xerxes si Artaxerxes. So dili kay nato kuan ang ilang mga lineage sa ilang kingship no sa Persian Empire. Mubalik kita sa pila istorya ang Kingdom of Judah nga gikan sa 605 BC pa sila nga sakop sa Kingdom of Babylon, Empire of Babylon, pagka 538 BC nakabalik gid sila sa ilahang Kingdom of Judah or sa ilahang gingharian nga diin ang dugay nga panahon nga sila gibalik-balikan og sakop sa Babylonian tungod lagi kay sa pagsimba nila og Dios sa dako gid kay kining danger sa kinabuhi sa Kristohanon o sa kinabuhi sa mag-alagad sa Dios nga i-involve gyud ang pagsimba og Dios kay balik-balikan gyud og silot sa Dios. Sa pag-abot sa 538 BC nakabalik in town sila sa ilahang kingdom og sa 605 BC, posible nga ang mga pudyot-pudyot nga mga 10 tribes sa Israel nga ni kuyog kaniadto sa unang panahon sa mga Libihanon, wala sila mahiapil sa pag-exile ngadto sa Babylon
Tungod kay siguro sa pagkahiring nila nga ang Assyrian Empire napildi na sa kining Babylon Empire na hinahinay po sila occupy dito sa northern part sa ilahang kingdom sa una nga gitawag unta og Northern Kingdom nga diin pagbalik sa 10 tribe of Israel naanay mga labi na sa panahon ni Ginoong Kristo aduna nagyoy mga Galileanon or gitawag og mga Northern Kingdom o northern part sa Israel. O pagbalik nila kay dili magyud makalimot ang Dios sa saad niya kang Abraham nga birthright nga natural and spiritual blessings napasa ngadto kang Isaac o dili kay Ismael ang birthright nga natural and spiritual blessings, napasa ngadto kang Jacob ang blessing nga natural and spiritual blessings, o napasa ni Jacob ang natural blessings ngadto kang Manasi ug Ephraim, apan ang spiritual blessings napasa ngadto sa tribe of Judah nga diha magagawas ang manluluwas nga diin ang iya nga birthright magakupot siyag shifter nga dili gayud dili gayud malangkat o mahawa kaniya ang mga shifter nga kanunay siya nga adunay birthright nga shifter or spiritual blessing nga diin karon ang natural blessing mo'y mo'y sikat apan sa paabot sa millennial kingdom ang tribe of Judah na pud ang sikat o sa umaabot pagid nga mga paghari na gyud sa Dios ang tribe of Judah tungod kay diha ni gawas sa tribe of Judah ang mangluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo og diin mabasa nato nga diin ang kingdom of Judah nga diin si Jesus Christ mao gayud gikan gayud siya sa kingdom of Judah mabasa nato sa Revelation 5:3-2 basahon ako sa Revelation 5:3-2 ningon dinhi 5:3 ug 5 day. And no man in heaven nor in the earth neither under the earth was able to open the book, neither to look thereon. And I wept much because no man was found worthy to open and to read the book, neither to look thereon. And one of the elders saith unto me, Weep not, behold, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, hath prevailed to open the book and to loose the 7 seals thereof. So, ang kingdom of Judah mao ang nakakuha sa birthright of spiritual nga ang gingharian wala nay katapusan while ikumpara sa natural blessings. Busa daghan ang mga maluwas tungod sa pagkatao sa mangluluwas nga mao si Kristo gikan sa kingdom of Judah nga natao siya sa Bethlehem o southern kingdom of Judah nga mao ang Israel. O gani ang Dios nagsaad siya nga ang mga kingdom of Judah mao gyapon ang magkabinat sa pag-abot sa adunay kabinat nga ibalik sa Dios ngadto sa mga kingdom of Judah during the millennium apan ubos sa pipila ka mga adunay mga pipila nga kausaban nga paghimuon niining mao nga gingharian. O moabot ang panahon nga diin ang Ginoo mao na gyud ang maghari sa umaabot nga panahon nga diin kung ang akong buti pasabot nga kung karon pa lang ang Ginoo gayud mao nga ato ang alagaran og dili nato haluan og mga pag-compromise ang atong pagpangalagad nga diin adunay act of worshiping idols
kay itugyan ta sa Dios sa mga dili masabtan nga mga kahimtang sa atong Kristohanon nga kinabuhi, apan kung magmangalagad kita sa Dios nga faithfully, tulid ang atong pagtuman o pagpangalagad sa Dios, there is no doubt nga dili kanya blessingan. Mao kato ang pulong sa Dios nga ato karon nga na dunggan karon nga adlaw o hapuna, hinautta nga ang matag usa na panalanginan sa mga mensahe or sa pulong sa Dios nga atong gisulti karon, mag-apo kita. Balaan o labing gamahanan nga Dios karong oras sa Lord. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo kanamo. Bisan pa man Lord sa pagsulti o pahisgot sa imong pulong, no, ang imo gyud nga himawta nga ang imo hagyud nga ngalan mo'y mahimaya Ginoo sa pulong nga gihisgutan karon nga orasa. Bisan pa man Lord, salamat sa mga panahon nga nagibulig nimo kanamo sa pagsulti sa imong pulong. Salamat Lord, dalagon imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen.